Iya akong bunogon. Mao sa dihang nakita ti ka dili na ko ganahan pa nga bubiya nimo. Tungod kay buotan ka. O pinanggap ko nimo. Odessa, Ayaw bigay ko pasakit ha. di na mahitabo, Odessa. Kay love na kayo ka. Love something ka, Murphy. I love you. I love you too. Liho kay ma. Ubalhin ko, bi. Murphy! Ngitapan mo ka na ako. Tugnaw mo kayo, Odessa. Tapad lang tabi. Okay na niyo. Kulawan mo sa tanim mo, uy. Sige. Yan ang huwag mo ka makatug. Ambot, uy. Dili man ko makatug, bisaga. Kung saan ako piyong akong mga mata. Ano ba? Dali, bi. Lakson di ka rin makatug ka. Makatug ka ako, ini. Nga, mura man hinuon kog nanginit nga imo kong gigakos. Odessa, Gihagkan ko nimo. sakot ka ba kon? Kung sa'yo kong buhatan mo. Uy, apay-apta. Sige. Ikaw na bahala na ako, Murphy. Basta. Ulay kay. Odessa. Oh, sige po ni. Kinsam di ka. Bahala ko ni Odessa. O siya ba na? Minyo ka, Odessa. Oh, Murphy! Basta ilo ako gawa ko musulti ni Basta nood. Anong wap mo sulti na ko ng minyo di ka? Tungod ka nahigog ba ko di po? Huwag ikaw! Biya na din kay dili ko mabani mo! Odessa! Wala ko'y kugma pa ni mo! Odessa! Padayon si mapagkadik-adik! Mao kada mga higalang taagi ni Murphy nga taga Bunbun, Alogensan, Cebu. Uban sa awit nga yang ipangayo, awit nga nagalang, bakit labis kitang mahal? Taagi, gibahatan no dawa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papera. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, Handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.